Maayong hapon na itong tanan, no? So, na kay amigo ron. Agsa diha, Pilipino na siya, karon Amerikano na. Tao, na porma niyo. Awa, oh. Pantay wana. Oh. Taga LA ni siya. Ligaspi Albay. Sa may kastorya si mga tire bay. Tindot kayo na ikaw mga tire. Kay gano man. Dagang kayo kwarta. Dagang kwarta? Kani atayra dagang kwarta ni. Doon kayo kwarta. Kalingaw ning taga US gikan. Kani bata diri ra gid ninyo ni makit-an. Nani ning bata basta mga endangered species diri lagsar ra gay na ninyo makit-an. Diri ra sa opisina makit-an ninyo. Oh. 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 Pagkatao dili ni ordinaryo biya ha. Awago na tayo na oh. Oh. Oh, smile be, smile, smile. Oh. Oh. There she was, just walking down the street singing, "Do I